Ezekiel 37. Gigamhan ako pag-ayo sa Ginoo ug pinaagi sa iyang espiritu. Gidala ako niya didto sa walog, diin nagpasad ang mga bukog. Gipakita niya kanako ang tibuok nga walog nga nalukop sa mga bukog nga uga kaayo. O giingnan ako niya, tawo, mabuhi pa ba kining mga bukog? Ug mitubag ako, O Ginoong Dios, ikaw ray nasayod niini. Unya giingnan pagayod ako niya. So tihi kining mga ugang bukog nga mamati sila kanako kay ako, ang Ginoong Dios, nag-ingon kaninyo. Paginhawaon ko kamo ug mabuhi kamo pag-usab. Hatagan ko kamog mga ugat ug unod ug panit ug hatagan ko kamo gininhawa ug mabuhi kamo. Unya makaila na kamo nga ako, mao ang Ginoo. Busa misulti ako sumala sa gisulti kanako. Samtang nagsulti ako, may nabati akong kinanaas ug nagkauli ang mga bukog ug nahimong tibuok nga lawas. Pagtan-aw ko, may mga ugat, unod ug panit na kini apan dili pa mo ginhawa. Unya giingnan ako sa Dios, tawo sultihi ang hangin nga ako ang Ginoong Dios, nagsugo kaniya sa paghuros ug sa paghatag og gininhawa niining patayng mga lawas aron mabuhi sila pag-usab. Busa misulti ako sumala sa gisugo kanako ug miginhawa na sila ug nabuhi ug nanindog. Hilabihan gayud sila kadaghan. Unya giingnan ako sa Dios, tawo kining mga bukog mao ang katawhan sa Israel. Mingon sila, uga na ang among mga bukog ug wala na kami paglaom ug wala nay kaugmaon. Busa sultihi sila nga nag-ingon ang Ginoong Dios, ablihan ko ang inyong mga lubong ug banhawon ko kamo ug katawhan ko. Dadon ko kamo balik sa yuta sa Israel. Ug unya mahibaluan ninyo nga ako mao ang Ginoo sa dihang buksan ko ang inyong mga lubnganan ug banhawon ko kamo o katawhan ko. Papuy-on ko diha kaninyo ang akong espiritu ug mabuhi kamo ug ibutang ko kamo sa inyong kaugalingong yuta. Unya mahibaluan ninyo nga ako ang Ginoo nga nagsulti kaninyo, maoy naghimo niini. Ako ang Ginoo, nagsulti niini. Gisultihan ako sa Ginoo, tawo, pagkuhag lipak ug isulat niini kining maong mga pulong. Ang gingharian sa Juda. Unya pagkuhag laing lipak ug isulat niini ang gingharian sa Israel. Usaha sila pagbugkos aron mausa sila, ug unya inig-ingon sa imong katawhan. Unsa may kahulugan niana? Sultihi sila nga kini mao ang giingon sa Ginoong Dios. Hapit kun nakuhaon ang lipak nga nagsimbolo sa Israel ug itipon pagbugkos sa lipak nga nagsimbolo sa Juda aron mausa na lamang sila. Unya kon ang lipak nga imong sulatan anha na sa imong kamot ug makita nila kini, ingna sila nga ang Ginoong Dios nag-ingon nga kuhaon ko ang katawhan sa Israel gikan sa mga nasod nga nagbihag kanila ug tigumon ko silang tanan ug dad-on ko sila balik sa ilang kaugalingong yuta. Himuon ko silang usa ka nasod sa yuta nga anaa sa kabukiran sa Israel. Ug usa na lamang kahari ang magmando kanila kay dili na sila duha ka nasod ug duha ka gingharian.
Dili na nila hugaw-hugawan ang akong kaugalingon. Ang ilang kaugalingon pinaagi sa mga Diyos o sa hugaw nilang mga buhat. Luwason ko sila gikan sa ilang pagkahisalaag sa sala ug hinluan ko sila ug sila mahimong akong katawhan ug ako mahimong ilang Dios. Maghari kanila ang hari nga sama sa akong sulugoon nga si David, ug usaray ilang magbalantay. Tumano nila ang akong mga sugo ug tandon nila ang akong mga lagda. Magpuyo sila sa yuta nga gipuy-an sa ilang mga ginikanan. Yuta kini nga gihatag ko kang Hakob nga akong sulugoon ug didto magpuyo sila ingon man ang ilang mga kaliwatan. Maoy mangulo kanila hangtod sa kahangturan ang hari nga sama kang David nga akong sulugoon hangtod sa kahangturan. Maghimo akong usa ka kasabutan sa pakigdait uban kanila. Kini usa ka kasabutan nga walay pagkabalhin. Panalanginan ko sila og padaghanon og ibutang ko ang akong templo sa taliwala nila hangtod sa kahangturan. Magpuyo ako uban kanila ug ako ilhon nila nga ilang Dios, ug sila mahimong akong katawhan. Unya masayran sa mga nasod nga ako ang Ginoo nagpili sa Israel, sa dihang ibutang ko ang akong templo diha sa taliwala nila hangtod sa kahangturan.